citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, bagong sistema sa vote buying sa bag-uhay lang na humaan nga pinili ay nasilipan, napay booster sa pinalitay og boto o mayor nga midagan pagka-busy gobernador sa Misamis Occidental nga napatay sa sniper shot, midaog. Sa detalye sa atong mga balita, nahimo ng sumsuman sa matag baryo o lugar matag eleksyon ang binayranay kung pinalitay og boto aron masiguro lang ang kadaugan sa usa ka kandidato. Kung sa una matagbutante ang target, karon package deal na kay tibuok pamilya ang bayaran nga gipakasama pa sa vaccination sa COVID-19 ang sistema sa paghatag og kwarta. Naay first dose, second dose ug napay booster nga ihatag sa mismong adlaw sa eleksyon. Nagtuo ubang political analyst nga nahitabo kini sa ubang lugar sa Davao Region. Anyang report ni Eugene Hinutan. Nagtuo ang political analyst nga si Ramon Bileno III nga dunay nahitabong vote buying sa Davao Region atol sa 2022 national ug local elections sa ubang lugar sa Davao Region. Sumala ni Bileno, dunay termino ang mga bidders alang sa pagpamalit og boto sa mga botante nga gikumpara sa pagpabakuna batok COVID-19. Sa ubang lugar, nay first dose nga 2,000 pesos, 3,000 pesos sa second dose, aron masiguro ang highest bidders sa pinili ay ang mudaog. Busa, napay booster nga 3,000 pesos, depende sa lugar kung hinay o kusog ang usa ka kandidato. May narinig tayong ganun, especially sa mga areas like in Davao del Sur and Davao de Oro, no? Na yung nga sinasabi natin, parang yung term natin nun, first wave, second wave pero yung term nila ngayon sa locality, siguro para very similar with the COVID-19 is first dose, second dose, booster and second booster. Dugang ni Bileno, dili na individual voter ang target sa mga bidder kung dili ang matag pamilya na mismo. Meron talaga mga ganun, no? Especially yung mga line up, no, na with the same family names, no? Na-notice natin yon, and na-notice din natin na yung target nila are no longer individual voters but these are already households. So yung bidding is mas malaki na, and sabi nga natin, no, several waves itong nangyayari ng mga bidding nila. Human makadawat, dunay mga botante nga nausab ang pandantaw sa usa ka kandidato sa mismong adlaw sa eleksyon, bugti sa gihatag kanila sa mga bidder. Pero dunay mga botante nga wala gyud magpadala sa mga suhol o gibuto gyud mismo ang ilang gisuportahang mga kandidato. Gipasabot hinuon ni Bileno nga walay susabang insidente niini sa Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Midaog isip busy gobernador sa Misamis Occidental ang mayor sa lungsod sa Lopez Haina nga si Michael Gutierrez nga gipatay pinaagi sa sniper shot ni adtong Disyembre 2021 sa Tangub City. Giproklama sa COMELEC si Gutierrez pinaagi sa iyang asawa isip substitute nga kandidato. Ani ang report ni Neftali Batuleño. Migawas nga mananaog ang napatay nga si Lupizay na Mayor Michael Gutierrez si Vice Gobernador sa lalawigan sa Misamis Occidental. Sa gipahigayon nga proclamation of winner, si Gutierrez ang nakakuha og 202,431 nga butos batok sa makaatbang nini nga sila si Richard Puting Centeno nga doon lamay kapin sa 90,000 butos ug Alfredo Cunol nga doon kapin sa 6,000 butos. Gipadayag ni Provincial Election Supervisor Attorney Carlito Ravelo nga ang mga buto nga nakuha ni Gutierrez gikonsidera nga mapuntang ngadto sa asawa nini nga si Rowena Wing Gutierrez, mi-substitute human mamatay sa hospital sa kauluhan pipila ka adlaw human nga maigo sa sniper shot niadtong Disyembre 22 tuig 2021 sa Tangub City
si Mayor Michael Gutierrez. Sa interview, nagpasalamat si Wing Gutierrez sa tanang mga misuporta kaniya panahon sa kampanya ilabi na sa panahon nga nakabsan sa iyang kinabuhi ang iyang bana. Saysay niini nga emosyonal siya tungod kay nasayod siya nga ang pagka-vice gobernador alang unta kini siyang bana nga namatay tungod sa pagpusil sa giingong sniper. Iyang gidugang nga madahom sa katawhan ang maayong pagserbisyo gikan kaniya sa panahon nga formal na kini nga makalingkod isip vice gobernador. Samtang anak usab ni Mayor Gutierrez nga si Andrea Pinky Gutierrez pidaog usab pagkamayor sa lungsod sa Lubisaina nga nakakuha og 9,322 botos batok sa kaatbang nini nga si Rachel Micarandayo nga donalay 5,339 botos. Neftali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. At tangi! Pare nga midagan pagkamayor sa lungsod sa Mabini, Davao de Oro. Midaog! O party list system girekomenda ni Pangulong Rodrigo Duterte sa musunod nga presidente nga tanggalon kini. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Sa PCSO. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Gipalad nga mamuno sa lungsod sa Mabini, Davao de Oro ang usa ka pari nga midaog sa bag-uhay lang nahuman nga eleksyon. Si Father Emerson Luego sa Diocese of Tagum ang giproklama nga bag-ong napiling mayor sa lungsod sa Mabini, Davao de Oro. Nakakuha og 11,419 votes si Luego ilawom sa partidong PDP Laban. Gipildi niini ang laing tulo pa ka mga kandidato pagka-mayor apil na incumbent nga si Mayor Reynaldo Dayanghirang sa partidong HNP. Ubos sa balaod sa simbahan kung mosulod sa politika ang usa ka pari masuspindi kini. Niadtong 2010, midagan pagka-mayor sa lungsod sa Santo Tomas, Davao del Norte si Luego apan napildi. Sa iyang Facebook post, gipasalamatan ni Luego ang katawhan sa Mabini nga misalig kaniya nga maoy mosunod nga mayor sa lungsod. Gisugyot ni Presidente Rodrigo Duterte sa musunod nga Pangulo sa nasod nga iduso ang Constitutional Convention kon Konkon nga usa ka paagi aron mawagtang ang party list system sa Pilipinas. Gibasihan ni Duterte ang mga komunistang huto nga nagmugna og party list aron makasulod sa gobyerno. Ani ang report ni Eugene Hinutan. We would rather just wait. Sa pre-recorded address to the nation ni Pangulong Rodrigo Duterte, gipadayag niini ang rekomendasyon sa musunod nga presidente ang pagwagtang sa party list system sa Pilipinas. Sumala ni Pangulong Duterte, dunay pipila ka mga party list groups nga gigamit lang ang sistema aron makasulod sa gobyerno. Pero ang imahe di ay nga tinuod mukontra sa gobyerno. That was the mantra of the communists 53 years ago. And it's still the mantra of the communist rebels
apati na yung nandyan sa, yung mga left na yan. Busa matud ni Duterte, magpatawag dayon og Constitutional Convention pinaagi sa Kongreso aron hisgutan kini. ASAP ang girekomenda ni Duterte para sa kunkun. Kung sinong presidente na ngayon papasok, it would be as good as any other time to initiate whether to convert Congress into a constituent body or magtawag ng Constitutional Convention, but which is very expensive to do. We elected people sa Congress. That is why they are called representative. Because they represent a district sa iba't ibang, yung buong Pilipinas, may mga congressional district. Sinong maano dyan are deemed really na yung representative na yun carries with him the word or the sentiment of the constituents sa congressional area. So, ako, magastos man yung Constitutional Convention, I would rather say that we elected them, so we must have the trust in them. So pag nandoon, sila na ang ngayon na para walang mapolitika. There is really a demand of the moment yung the changes ng Constitution. Whether you want to convert it into a federal or ngayon na, umpisa na kaagad. Kasi pag ginawa mo yan, yung patapos ka na, sabihin nila, you want to change some provisions in that Constitution to allow you to run, gano'n. Parang ginawa sa akin na itong si Duterte kasi gustong another term. Sus Mariusep. Inyo na lang yan. Pero dapat umpisa na sa bagong administrasyon. Kahinumduman nga dunay pipila nga misaway kang Pangulong Duterte tungod sa charter change initiatives kay sumala nila buot lang lugwayan ang iyang paglingkod isip presidente sa nasud. Sa partial and unofficial tally sa election returns alang sa 2022 national ug local elections, nanguna sa botohan pagka-presidente si Ferdinand Marcos Jr. Sa Hunyo 30, opisyal nang mulingkod sa renda sa gobyerno ang bag-ong administrasyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Miabot sa 1 million pesos ang danyo sa agrikultura sa nahitabong baha sa usa ka lugar sa Zamboanga City sa miaging adlaw. Sa Barangay Vitali ug Tiktapol sa Zamboanga ang grabeng apektuhan. Ang nasinating pag-ulan sa Zamboanga niadtong Martes hatod sa Intertropical Convergence Zone kun ITCZ. Anaa sa 44.5 hectares nga basakan ang nadaot. Diin 34 ka mga mag-uuma ang apektado. Apektado sab sa baha ang ubang infra projects sa naisgutang barangay. Gimanduan na ni Zamboanga City Mayor Beng Climaco ang CDRRMO na magpahigayon og close monitoring and coordination sa tanang apektadong lugar, pag-deploy og roving o monitoring teams ingon man pag-ayo sa mga nadanyos ng mga pasilidad. Nahatagan na sabong hinabang ang mga residenteng apektado sa baha pinaagi sa City Social Welfare and Development Office. Padayon pa sa paghimog assessment sa ubang barangay ang CSSDO. Gimando na sa lokal nga gobyerno sa Alabel, Sarangani Province sa ilang motor pool division nga palawman ang suba sa usa ka barangay kay pertinang mabawa. Busa nagpahigayon og dredging og desilting kagahapon ang lokal nga gobyerno partikular sa suba nga naa sa Purok 5 Latian, Barangay Tukawal. Gihimo kini saglit paspas kayo ang soil erosion o makadaot sab sa kalsada kay muawas na ang tubig baha tungod sa kamabaw sa suba. Gidasig ang mga residente nga padayong makig-alayon sa barangay aron mapaabot ang ilang mga suhestyon ingon man mulo aron matabangan sa ilang mga problema sama na lang sa nagkamabaw nila nga suba.
Mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram newsline.ph ug sa Twitter newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na inyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabi ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio, daghang salamat and stay safe!